Lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, duha ka adlaw nang mipahibaw nga Pfizer ang brand sa ilang ipamakuna. Kini aron unta nga daghan pa ang madasig nga mga upunganon nga magpabakuna na. Apan kaganiha daghang mga lingkuranan sa Hopes Dome ang bakante nga unta tsansa na subay sa nagpadayong pagpamakuna. Siluan mayroon din sa report. Sukad kagahapon, pabalik-balik nga gipahibaw sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga Pfizer ang brand sa bakuna nga ilang gigamit karon sa tanang mga vaccination sites alang sa mga mag-first dose. Busa ang 43 anyos nga inahan, kinsa unang nagduha-duha nga magpabakuna batok COVID-19 tungod sa kabalaka sa posibleng side effects. Nakahukom nga magpabakuna na. Gani tulo ka vaccination sites ang iyang gisusi kaganiha aron lang mabakunahan og Pfizer vaccine. Na sila Pfizer good ma'am sa tanan nga vaccination center pero limited kayo didto. So mo na niingon sila nga ari lang mi nila. Ma'am naa didto ang Pfizer ma'am giipon na lang jud namo tanan ni ana sila. So mo nang naabid dire ma'am. Pfizer vaccine usab ang preferred brand sa bakuna niining usa ka pamilya nga milinya sa Hopes Dome. Ilangas man kay akong mga anak nga pabaksin ko nga Pfizer nga mo masigingos akong pagumangko dito sa gawas nga mas kuan ang mild ra daw nga nama ko gipamati. Digid unta ko sa Matod ni Attorney James Saison, Deputy Head sa Local Vaccination Operations Center, nga 8,000 doses sa Pfizer vaccine ang nadawat sa Lapu-Lapu City karong simanaha. Hinuon may pipila ka doses pa usab sa AstraZeneca, Sinovac ug Sinopharm nga available sa Lapu-Lapu City. The social experiment, we want to see if there is really vaccine preference. No? Well, before we heard gusto silang Pfizer, so now we're giving them Pfizer. And we're making it known nga nag-vaccinate og Pfizer. Kagahapon, mi average og 2,600 ang mga nagpabakuna sa first dose sa tanang mga vaccination sites sa dakbayan. Mas dako kini itandi sa miaging semana nga mo average lang og tag 300 matag adlaw sa tanang vaccination sites. Apan sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak kaganihang buntag sa Hopes Dome, dili ingon ni ana kadaghan ang midagsa aron magpabakuna og Pfizer. Sukwahi kini sa gidaghanon sa mga tawo nga midagsa sa Hopes Dome ni adtong Hunyo, dihang unang nangabot ang Pfizer vaccines. Ganiha, wala mapuno ang Hopes Dome ug daghan pang mga lingkuranan ang bakante bisan kung sagol na kini sa mga mag-first dose ug mag-second dose. Matod sa kadagkuan sa Local Vaccination Operations Center, ang gidaghanon sa mga tawo nga mitungha sa mga vaccination sites kagahapon ug karon misalamin lang sa gidaghanon sa mga tawo nga adunay preferred brand sa bakuna o bakaha ang gidaghanon sa mga tawo nga kumbinsido nga magpabakuna. Ang akong projection was mag-usara na kaadlaw ang Pfizer Day. Kaya gipa-announce mo gid na mo, no? But sadly, di gid siya ingon ana ba. So dito na mo na-realize gapon nga it's a combination now, no? Na vaccine preference and kanang gamay na gyud ang magpabakuna. Uban ni Marlon Melgazo, Luod Merondina, Balitang Bisdak.